Ang pagpatay kang Juan nga tigbautismo. Marcos Kapitulo 6, 14-29. Nakaabot kang Haring Herodes ang balita mahitungod kang Jesus tungod kay nabantag na siya. Ang uban nagaingon nga si Jesus mao si Juan nga tigbautismo nga nabanho, mao kana nga may gahong siya sa paghimog mga milagro. Apan mingon ang uban nga siya si Elias nga propeta. Ug mingon pagayod ang uban nga siya sa kapropeta nga sama sa mga propeta kaniadto. Sa pagkadungog ni Herodes ni anang mga balita mingon siya, nabanho si Juan nga akong gipapunggutan og ulo. Gipadakap ug gipapriso kaniadto ni Herodes si Juan tungod kang Herodias. Si Herodias asawa sa igsoon ni Herodes nga si Felipe. Apan gipangasawa siya ni Herodes. Kanunay saltihan ni Juan si Herodes nga supak sa kasugoan ng iyang pagpangasawa sa asawa sa iyang igsoon. Busa nagdumot si Herodias kang Juan ug gusto niya nga ipapatay kini, apan dili niya maimo tungod kay dili mo sagot si Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasiren man niya nga si Juan Diyos nun ug matarong nga tawo. Busa gipanalikdan ni Herodes si Juan. Gusto ni Herodes nga maminaw sa mga wali ni Juan bisan tuod nga ang iyang mga nadungog nakapalibog kanya. Sa kaulahian miabot ragayod ang panahon nga gihulat ni Herodias. Kini nahitabo sa adlong natawhan ni Herodes. Nagkambira si Herodes og giimbitar niya ang mga opisyal sa Galilea, ang mga kapitan sa mga sundalo, ug ang mga inila nga mga tawo didto. Sa panahon sa kambira, misulod ang dalaga nga anak ni Herodias ug misayaw. Nalipay gayod si Herodes og ang iyang mga bisita. Busa mingon si Herodes sa dalaga, pangayo ko nako bisan ansay imong gusto og ihatag ko kanimo. Ug mingon pagayod siya sa dalaga, ipanumpa ko nga bisan ansay imong pangayon kanako ihatag ko kanimo, bisan ang katunga pa sa akong gingharian. Migawas ang dalaga og nangutana sa iyang inahan kon ansay iyang pangayoon. Mitubag ang iyang inahan nga pangayoon niya ang ulo ni Juan nga tigbautismo. Ug midali-dali siyag balak sa hari. Pag-abot niya didto mingon siya, gusto ko nga ihatag mo kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga tigbautismo nga nakabutang sa bandehado. Sa pagkadungog ni adto sa hari na subo gayod siya. Apan tungod kay nakapanumpa siya og nadungog mismo sa iyang mga bisita, dili niya buot nga mapakyas ang iyang saad sa dalaga. Diha-diha gisugaw niya ang asa ka sundalo nga dadon kanya ang ulo ni Juan. Busa miadto ang sundalo sa prisohan ug gipunggutan og ulo si Juan. Gibutang niya kini sa bandehado ug gihatag sa dalaga, ug gihatag usab sa dalaga ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga sumusunod ni Juan mahitungod sa nahitabo, giadtuan nila og gikuha ang lawas ni Juan ug gilubong.